Lain-laing sunog ipang alarmahan sa Talisay City Fire kagabi o kaganinang kadlawon. Din usa sa sunog nini ang nakakalas gyud og usa ka kinabuhi. Sa nato ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Laan usa sa gisubay sa kabumbiruhan ang faulty electrical wiring nga mo'y hinungdan sa pag-ulbo sa sunog sa Barangay San Isidro gabi. Pasado alas 7 gabi nadawat sa kabumbiruhan ang alarma sa sunog sa Largo Compound, Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Human nga usa ka panimay ang nasunog. Gisa sa first alarm ang sunog ug hingpit kining napaong sa kabumbiruhan human sa 30 minutos. Wala ra hinuon kini nakatapon sa ubang panimay. Apan, usa ka 68 anyos nga Swedish national ang natrap og lakip sa nasunog. Matod pa bedridden ang maong biktima. Paggawas ng kwarto kanti mao siya kaso nagawas siya yang gisusi. Kitanaw. Nakitaan pag ito niyang bedridden nga tiguang nga ni try og open sa kining pultahan. Ni try og open sa pultahan ba ikabot ng pultahan gi-open niya. Ako siyang question, day wa din nimo kanang tabanga. Ingon siya, sir, ang ako yung hunaan nga una na kong tabangon, akong manghod nga gamay. Moto akong manghod, sir, akong giunag tabang. Nga tungod sa kadako sa kanang aso dako naman niya, ito man kuno kayo. Kuyawan man siya, nidagan lang siya, gibiyaan lang niya ang katong Swedish National. Sa inisyal nga pakisusi sa Talisay City Fire, giingon nga nagsugod ang kayo sa may kisami sa kwarto sa biktima. Possible nga electrical arcing sa wire, pero amo pa tong ipada sa among national headquarters. Karon amo tong proseso der mo tong kaon, amo i-sealed tapos amo ipada sa national headquarters for forensic sa amo konser ba para i-test ang wire kung kuan mo jud nag-arcing mo jud ang wire. Ang kabumbiruhan ang nirekomendar nga ipautopsi ang patay nga lawas sa langyaw pagsiguro kung wa bay foul play. Samtang gibanabanang mobalor sa 1.6 milyones pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Samtang pasado alas 3 ganihang kadlawon, girespondihan usab sa Talisay City Fire ang sunog nga niulbo sa sitio San Miguel, Barangay Linaw, Talisay City. Usa ka panimay ang naugdaw, apan gisubay karon sa kabumbiruhan ang posibilidad nga gituyo kini sa pagsunog. As per se nga ang asawa katumbana ni threat ba nga sunugon ko ni nag-away sila. Maora na basihan. Away pamilya. Maura basihan sa da nga ingon siya arson. Nakigalayon ang Talisay City Fire sa Talisay City Police alang sa dugang pakisusi kalabot sa gingong kaso sa arson sa natibong sunog sa Barangay Linaw ganihang kadlawon. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.